Kanindot ang balita gikan sa mga Rotarians diri sa Subo, libre ang cleft palate surgery para sa mga dunay bitas sa ngabil o lungag sa lingag-ngagan sa atong mga bata ug bisan sa mga dagko. Proyekto kini sa Rotary Club of Cebu Port Center. Nakiglabigit sila sa atong programa, gusto sila magpatabang aron mas madugangan ang ilang mga pasyente nga maka-avail ining libre nga operasyon para sa mga dunay bitas sa ngabil. Kasagaran ato lang sila tawag og bungi, ngilad man kaayo gud paminaw ang bungi, pero dunay bitas sa ngabil og lungag sa ilang cleft palate, sa ilang lingag-ngagan. Ang Cebu Port Center Rotary Club nakiglabigit sa Rotaplast International ug sa Cebu City Government ug sa Cebu Provincial Government. Ug mo host sa 21st Rotaplast International Cebu Medical Mission 2026. Libre kini nga corrective surgeries para sa mga bata ug mga dagko nga dunay cleft lip o cleft palate. Mga voluntaryo, mga doktor, mga surgeons gikan sa Rotaplast International, apil na ang mga doktor gikan sa Estados Unidos manganhi sa Subo. Ang ilang target 150 ka mga pasyente. Super tindahan mga bata o mga dagko maoperahan ini. Libre ang tanan. 150 patients. Gawa sa libre nga operasyon, hatagan og libre nga transportasyon ang mga pasyente. Hatagan og libre pagkaon atol sa screening o atol sa aktual nga operasyon. Libre nga accommodation. So bisan ang mga mulupyo sa lagyo nga mga bahin sa atong probinsya o bisan sa ubang mga probinsya kung makalugar mo gani sa Subo, libre ang accommodation. Itanyag sa Rotary. Ang screening o registration magsugod alas 7 sa buntag. Unya sa Marso 11, anha sa 5th floor sa Adventist Hospital Cebu. Mao ni ang Miller Hospital sa una. Adventist Hospital na karon diha sa Barangay San Nicolas sa Cebu City. Na para sa dugang kasayuran, ang ilang yung presidente, mahimo ninyo matawagan, si Walter Ong, ang presidente. Ang iyang numero mauni 0917-650-0300. Mahimo sa inyo matawagan o mateksan si Fe Escanio 0932-874-4668. O mahimo sa inyong matawagan o matext si Star Bernabe 0918-261-7011. Mao ni mga opisyal sa Rotary Club of Cebu Port Center nga maoy host ining dako kay kalihukan karong Marso 11 pohon. Nagkasalamat sa mga Rotarian sa inyong pagpakabana. Busa ko doon mga kaila, maluging na sila pag-avail ining libre nga serbisyo.